Mga LGBT members nga nalambigit sa pagligis patay sa usa ka iro sa IT Park ning Dakbayan sa Sugbo, nagsorry na. Ang tag-iya, pursigido nga musang at og kaso batok sa mga sospek. Nadiskrubihan ang krimen nila, human gi-upload sa usa sa mga sospek ang video nga nakaabot sa Cebu City LGU ug sa mga animal welfare advocates. Ano ang report ni Alan Domingo? Kini ang viral video nga nakuha sa Department of Veterinary Medicines and Fisheries ug nakaabot usab sa mga animal rights advocates diin makita ang biyahe ug ang iro nga naghigda sa kalsada nga naligsan. Gani niuntol pa ang sakyanan. Nahitabo kini sa IT Park sa Barangay Apas, Dakbayan sa Sugbo, Sabado sa gabi. Gidelete na ang video sa SUCMED apan naabot na sa DVMF ug sa mga animal rights advocates ang nahitabo. Subay nini gipatawag sa DVMF ang driver sa sakyanan ug ang kauban nini nga uploader usab sa video alang sa clarificatory hearing nga gitambungan usab sa City Legal Office. Gipasabot sa driver sa sakyanan nga wa siya makakita sa ero nga anaa sa kalsada kay daot kuno ang iyang mata. Apan nakabantay siya ug ang iyang kauban dihang miuntol ang sakyanan apan wa nila kini tagda kay padung silang mga on. Dihang nibalik sila kay gisusi, wa na matod pa sila nakita sa kalsada. Apa na booking ang pagkaligis sa ero, human i-upload sa kauban sa driver ang ilang biyahe diin. Nakuha ang nahitabo nga daling nabantayan sa mga netizens ug nag-viral. Inay magbasol ug mangayo og pasaylo, nagsukmid live pa. Pagkaugma ang kauban sa driver nga nagpakita kuno sa pagkaarugante nini. Mas iro ka, wa ko labot nimo kay wa kay ang bag sa kong sab. Kini ang nakapasamot sa kasuko sa tag-iya sa ero ug sa mga advocates. Apan gipasabot sa kauban sa driver nga bunga lang kadto sa iyang kahubog. Samtang na emosyonal ang tag-iya sa ero ug gikumpronta ang mga suspek tungod sa nahitabo ug arogante kuno ang grupo sa mga suspek nga mipagkagamay kuno sa ila kay wa sila sakyanan. Sa imo nga move mo sa imong sakyanan, ibaw anak ko niwib ko man kagamay gud. Niwib ka gamay giwib pa nimo ilo. Nangayo og pasaylo ang driver ug ang pasahero ug mga kauban nini sa ilang gihimo. Gibasol sa driver ang iyahang pasahero nga gi-upload sa social media nga mao nakaingon sa ilang pagkabolilyaso. Apan desidido ang tag-iya sa ero nga musang at gyud og kaso. Ay og sorry kay naka tas magko pero wajud na ako tuyo ah. Wajud ko intention mapatay og iro uy na sige may iro sa mua ha. Sorry lang jud kayo. Iluag. Mga kong sorry sa tanan, especially sa mga advocates, kay napod ko yung mga friends nga mga advocates ug na nakapagawas og words nga dili mao which is guilty ko and ako na i-take as responsibility na ako because ako man jud nagdala og trigger. Kaya mas may nang makamatay gid sa ilahang ko pertigin lang lipaya gyud sa ilahang ko. Ako naluoy ko sa driver na among ra. Samtang gipadayag sa mga advocates nga bisan og dili mokiha ang tag-iya sa ero, sila ang mapasaka og patong-patong nga kaso batok sa mga suspek. Hindi lang animal welfare ang dapat i-file sa kanila. As I mentioned, pwede sila damage to property, reckless imprudence, and then unjust vexation. So, damo gid sila nga kaso nga pwede i-file sa kanila. Kung nagwa man sila remorse sa nahitabo. So, amo ning i-discuss basta ang bottom line is katong involved maliksyon gyud sila. Sa initial assessment sa City Legal Office, tataw nga adunay animal cruelty nga nahimo ang mga suspek ug andam ang Dakbayan sa Sugbo nga mosuporta sa pagtaral kanila sa hukmanan. Kinamang gyud kanang move good nga naka katuingon nga ni swerve gamay nga murag na intention nga ikuan gyud ang error based sa video niya. Pas after sa video, after nahitabo, murag wala sila pagmahay, wala sila remorse. Ang Dakbayan sa Sugbo gibansagan nga second most pet-friendly city in Asia. O karon gipaningkamutan nila nga mag-level up di lang sa Asia kundi sa tibuok kalibutan. Busa ilahang gingusgan karon ang paghatag og pagtagad sa katungod sa mga hayop og pagpanalipod gikan sa mga pagpangabuso. Gihimugatan sa CityVet ang humane treatment sa mga hayop ug sa samang higayon ang mga tawo nga i-post pa sa social media ang gihimong pagpasipa sa mga hayop nga wa man gani pagbasol. Mga hilason, hinay-hinay na mo mga hilason. Gamito ninyo sa sakto. Matabang pa mo sa amuha para kita kag naiiro diha nga
nagkiang-kiang mo tawag mo message sa amo nga uy na ay nakit-an diring kiang-kiang nga iro kay aron tabangan nato ang maong iro dili kay nagkiang-kiang imo pag yung ligsan. Gidugang sa mga advocates ug sa LGU nga hinumduman kanunay nga dunay balaod nga nagproteher sa mga hayop ug kadtong molapas masilutan. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.